love you kay tika. Kabala ka dili ko masab. Ah, kana ka na manindot kay ako ba ya andam jud ya tikang pakasalan ba ya. Oh, siya oh. Andam kay tikang pasalan kay nang sa tibuok kalibutan ipanghambog jud ka isinggit ako imong pangan. Ayaw lang. Mr. Lagan! Excited na dyan ko interview ta ni Jessica Nasuko. Ako excited sa kay noon. Kay siyempre ako makita na yun nila sa tibok kalibutan. Kung ako kaseryoso po nimo. Noon mabayar dito sa kay batik kag nang nalaka ko. Maninood man sa kay. Tanaw to views. Sa kudag ko nag-views. 20 million na! Hindi ka nagkakana manindot. Tanaw ko tubo na may mga subscribers. Tanaw na ko dito. Ito ko na subscriber na ko. Wala nang tingnan Ay, motubo basta Lagan, salamat kay Mr. Lagan na. uwi na sa payan in taon di sa puti oy kay kanang anda man jud ko mutabang nimo. Ha? Kay siyempre ako love you kay tika. Kabala ka dili ko masab. Ah, kana ka na manindot kay ako ba ya andam jud ya tikang pakasalan ba ya. Oh, siya oh. Andam kay tikang pasalan kay nang sa tibuok kalibutan ipanghambog jud ka isinggit ako imong pangan. Ha? Ayaw lang. Tanaw Jessica Nasuko. Yung adlaw kaninyong tanan. So, excited na ba mo makita sa inyong mga idol? Katong mga walay uyab, piligon na rin makakita sa mga taong na ay mga special someone. So, karon guys, ma-meet ninyo ang mga beauty and the best. So, ato silang ay welcome. So, please welcome Mr. Lagan and Jessa Puti Vlog. Hi. Hi! Sus, kasumitsad Hi. ninyo, oy. Gusto mo ninyo ang relasyon, di ka? So far okay na jud kayo. Oh my God, oy, mo ikaw bisag taon ko aning walay uyab. Oy, mangita na sa kuno. Ana, bahalag batig naong basta kung sa ko. Ana, ang daw sila nga. Tinuod ba nga? Kanang, ganahan ko no kanila agan kay. Bahalag batig naong basta dako og ulok. Unya, naikwakta. Tinuod ba? Ano mo na yung mga istorya nila? Dili na tinuod, Ma'am Jessica Nasuko. Dili na tinuod. Ang tinuod, gigugma ko na siya. Ang tanan. Gigugma ko na. Bala, baka mas kortahan pa ko ano niya, oy. Diba? So, mauna siya, guys. Dili lagi ta magtanaw og kanang now, no? Induto sa niya, di man mo nagkaila. Nagkaila may kay tungod kay siya napasuda ko wag imong vlogger. Oh, bitaw no, ay muhang vlog no pila. Salamat ni Mr. Lagan sa tungod niya. 990 subscriber na ko. Guys, ako sabi congratulate si Jessa Puti no nga. Bago pa siya nag-start og vlog, dako na kay siya views. Magpasalamat sa kanila, Jessa. Hi, salamat kayo ninyo tanan nila. Salamat sa mga basher na ko diay no. Grabe kami masulti niyo. Buwan niyo nga. Ang kwarta ra. Ang kwarta ra. Hindi pa si Mr. Lagan. Dili yun ang tinuna. Kamay ako. Kamay kabalo sa tanan. Magaling kang kupal ka. Bakit kayo sa akong dugan? Salamat ko sa akong mga followers, subscribers, mga viewers, and supporters namo no. Ako di ka ng mga storya kay ba na gid mi ana na amang gina siya pero kami lingkod jud kay mi no kaagi kini si Jessa Puti ako jud ni siyang gigugma gikan sa liki padung sa tumoy. Mo na bisag unsa pa nakakuan di ko ni mabiyaan. Kami hatag kadayon pa mi ba pakaslan pa ko nimo. Oh, pakaslan pa ko ni bisag asang simbahan. Nya kanang ang among gugma jud way makatukong. Bisa pa ibaligya ko ni akong tutoy bisag walay tutoy na. Basta pakita na ko unsa na ko kahigugmaan niya. Hindi ko ani niya oy pero grabe sa bumakasulti nga. Kwarta ra ko tapos di Mr. Lagan sa. Oh, dili na tinod kami maka-prove sad nga. Ay forever o dili lang kwarta ang hinungdan nga nang nagka inlabay mi. Paano siya tinuod, ma'am? Sus, mao dito tinuod guys. So
don't judge jud guys ha. Mao. Bisag makita na to nga tinuod jud na bati jud siya na gato na to. Ha, sige gid. Ano ang gisika na suko. Gago! Grabe jud ka sweet nila. Oy, wala gason man sad ka. Oy, gan. Na pa kay pangutana, ma'am? Wala na kong pangutana ninyo ay kay murag ganang sweet man kay mo. Oy, murag din ako ganahan mag-uyab-uyab tungod ninyo. Murag di ko ako na Mr. Lagan. So, hindi ko ganahan kung ano niya, ma'am. Masisi ni siya, ma'am. Yes, yes. 100K subscriber na ko! Congrats! Oo. Congrats! Naka-silver button na dito. Oh my God! Yeah, congrats kayo, ha? Salamat kay Maya. Hindi na lang tataman. Ha? Kasi dire taman. Sa imong interview, Dire taman sa interview. Dili niya sa dire lang tataman. Nakuha naman kung gusto na 100K subscriber naman ko. Salamat kay Mr. Lagan ha. Sa. Sabot ni mo, Jiso. Gamit ang mga ka. Gigamit na tika ba? Ang ka 1,000 subscriber! Salamat kayo! Dali lang natataman na. Wala ka na to. Gago! Giilagra ni mo ang mga tao, Jisa? Giilagra ko ni mo? Sus, nagsayang-sayang pa ko sa oras din to interview you. Oh. Sus, wait lang. Ito ba ka? Jessica na soko? Ano ba ka? Di ka ang may masuko. Parang napigilan ako na suko. Dili sa dapat masuko. Kaya tungod sa dila, dapat kita sa dapat masuko tayo. Dapat magpasalamat sa kanamong duha. Ay gilak lang. Gilak ko dyan ka, masumot ka ba?